Live kita subong. Mga pita, mga pi. Good morning everyone, mga pi kita. Good morning. Mga pita. Good morning guys, mga pita guys. Pangapi ka na, Je? Kapita guys. Guys, kape kag tinapay. Pero ang tinapay higko guys, no? Kay ginahugasan sang kape. Like this, oh. Na nahugasan at least kaunon.
aso. Bago aso napay. Bago aso ilat napay. Napay.
Ubus mo na. Ito. Sa Lagyan ito nga. 4-3. Bob, nakaon si mo snapay, tel? Nakaon snapay ba? Yan ako nga dugi, gakaon man snapay. Wala so. Kaon man sa snapay. Namit napay, tel? Tel?
Namit na pay? Ha? Kakaon na sa napay guys. Ang akong nga doggy. Yang ngalan si Teltel. Morning. Oh, complete package. What kind of package? Come on, let's have a coffee. Denok. Demplon. Coffee? You want coffee? Here. Coffee and bread. Ubus na? Ubus mo na yung napay? Lakaon sa blat napay. Tatlok bilog na kaon mo ha? I'm done coffee. Manot ta guys. Manilig ta guys. Tapos na ta kape. Tapos na ta kape. Manilig kita guys. Oh, off dito. Off din ako kay manilig ta.
Sampod mo da? Ara para sigre. Putod mo? Away pa na siya na nakabot. Di pa Manila to. Oo. Sabi yung mga kwartayo. Diba siya? Ngayon pa eh. Sabi yung kwartayo. Noon daw. Boy kayo! Sabi yung kwartayo. Hindi ba? Kung hindi ba makakali ko ngayon. Sumusugan niyo. Sumusugan niyo. Ang alala. Oo. Hindi ka dami mo na subay-bay. Hindi na video mo ang Oh, guys, area ang pinakagwapa sa Bagroy. Sa live, full live. Pinakagwapa sa Bagroy, guys, oh. Uy! Tamo niya, no? Yaban. Yaban ito kayo itak. Yaban, guys. Oh, ba? look. Pero di na kami pa. See? Yaban, single mom. Ay, single mom yan. Kapoy, no? Yung koko ko lang taga. Yan, damo yun yan, oh. Wala na, sunod ko na lang kasi ko malanong ko. Oo, ka pinili Tanong ka ka payas. nanamutan. Huwag ka nakapayas. Wala. Ano yung mo pinili naman? Wala, gid. Wala, gid ka din. Wala ko pa nga Baka sa payas, ano. wala na. Ako pa nga sa agriculture. Yung pa ngayon, wala. Ambot, mabasi, manubo lang ng mga kapayas to. Gin, arada. Sobra siga, ligad. Iman tao tabi? Wala pa. Yan. Base pa lang. Bago pa lang nagulan-ulan yan. Yan. Dapat yung manubo na eh. Wala pa. Wala dito sa dula. Wala dito sa mula din eh. Wala. Ginapaari ho. Ara ho. Panubo na ho. Ayan, kasi patakuan eh. Taga ko to ni Arwin Balatong kag Kalabasa. Oo. Sa din sa nangayo. Din sa nangayo. Ay, buta malakat ba? Gatubo na. Kunliso pa lang. Liso eh. Oo. Tublo ko to sa igat ko dali. Oo. Kay mga ayo lang. Tanong mayo kay mga ayo lang ko. Oo, panakuan eh. Pananom ka mayo kay ako mga ayo. Oo. Napakatuloyo na. Nilo tadi guys, oh. Nilo taman nilo. Nilo ta guys.
Pogi ng bagoy, guys. Turn back na ako niyang camera para mapakita ang pogi sa bagoy. Yan, wala na guys. Hello guys. Delikado na ganun guys. My name is Denver. Dua? Ayan. Next. Dika next. Dika next. Buhay na. Nalagagi daw unto-unto. Now, yung palutsina ng ano? Hindi yun mo yung palutsina. Kalagalim lang ang sila sa may mga iskarte siya. Kaya daw ka pasok-pasok ka tayo kwan. Ma, bilang man yan. Yan yung Madrid Cacao ko. Madrid Cacao. Ako hindi na ako na yung Madrid Cacao palutsina. Wala, ilang taon. Dahil salamat ah.
Plate 5.
Bye-bye, guys. Until here na lang ako. See you tomorrow or tonight. Bye-bye.